Berto! Ay! Ikaw di ang wakwaka, diatik-atik raday ko nimo. Pagtuon ako uli na ka. Uli sa imong mata. Patay dagan. Aminawa! Tung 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 sahur, tung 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 sahur. Ballerino cappuccina, kalami ani. Kalami jud ani. Masuya na pud to si Berto karon kay na po koy bag-ong juice. Unya tamis pa jud kaayo. Maglaway na po siya ani ron kay wala na po to ikapalit. Tong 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 sahur, tong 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 sahur. Dalame. Nam nam nam. Hala, nagunsa na po ka na siya dira. Ngano man na siya, nagkamang-kamang lagi na siya. Murag na siya giinom. Hala, kalami, juice! Lami kay na suyup-suyupon ba? Cappuccino, cappuccina. Naara de ka diri ha. Ballerino, ballerina. Gihurot ni mo akong steak o. Psst. Nyam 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 nyam. Lah, ito to. Hala, kinsa man tong nanitsit. Hala, basig mao na to si tung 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 sahur. Hala, hadlok biya kaayo na siya. Psst. Hadlokan na jud kay diri oy. Nanimbawot akong balibo. Kinsa man ka? Ako si sahur nga manguhag bata. Hala, ako ra ba isa diri kadlokan ni oy. Ganong niabot man ka diring lugara. Nindot na ugay diri mingaw. Kabalo ka nga nung mingaw dre. Daghan na gipangkuha nga bata. Nga parehas nimo nga badlongon. Maluoy ka sa kuha. Kung gusto ka makagawas og buhi dire, dagan na dito ug ibili na imong gidala. Kasayang lamibya unta. Pero sige na lang para sa akong kasiptihan. Gibili na nako. Unsa pa may gipaabot nimo, dagan na. Mama! Uy, ang talawan ni dagan. To-to, makabalos sig ko nimo ron. Impas gyud na imong jilis ron. Uy, kalami. Nilakaw na siguro to. Ako na nang imnon. Yummy! Kalami! Tung sahur, kalami! Dili na siguro tong balik kay nahadlok na to diri. Tuga-tuga siya glaag diri niya. Talawan na kayo. Pwes ako ningot doon yung jilis. Mama! Tabang! Kasayang sa akong pagkaon, oy. Mahal biya kayo to. Pero tayo sa, kinsa ba na? Pamilyan lagi kayo na. Si Berto man di ay na. Wisit nga, gihandog-handog pa ko niyo na. Handog-handog pa ko, abin akong tinood. Ay, ikaw naman di ay. Bantay ka karon. Berto! Ay! Ikaw di ang wakwaka, diatik-atik raday ko nimo. Pagtuon ako uli na ka. Uli sa imong mata. Patay